Formal lang isangat sa piskalya ngadto sa korte ang kasong murder batok kang Renato Lleras, ang gitumbok nga responsable sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Silawan meron din sa report. Napupos na karong adlaw ang 5 kaadlaw nga tagal nga gihatag sa piskalya ngadto kang Lourdes Pardillo inahan sa biktima aron makapirma sa affidavit. Apan hangtod karon, wa pa mo patimaw si Lourdes sa piskalya, busa na hukman sa city prosecutor nga isangat na sa korte ang kasong murder. Kung dili man gyud galing siya maka-apas or dili gyud siya mo participate aning kaso, pwede man pud siya maka-institute og civil action for damages ngadto sa court directly. Sa pagbisita sa Balitang Bisdak sa Panimay sa Baneng Silawan sa nakalabing mga adlaw, wala didto ang mga ginikanan sa biktima. Ang maguwang ni Christine nga si Lucilene may butyag hinuon nga nagsagol ang gibating kahingawa o kalipay human mi pagawas og resolusyon ang piskalya batok sa duha ka mga sospek niadtong milabayng Biyernes. Report nam ka course. Strong man sa nami pagto na side na mga nito nga katusiya kay one of the na side nga masagmuyo kay lagi nay nabuhi ang usa nasa side nga nalipay kay at least ba wala pa gihapon na continue gihapon ang pagkuha mo sa hostisya nga para sa akong manghod. Sa pikas bahin, way kabutangan usab ang kalipay nga gibati sa inahan sa 18 anyos nga kanhi uyab sa biktima human gibasura ang information nga gisangat sa NBI-7 batok sa iyang anak. Way kabutangan sa akong kalipay. Muramig nag-shooting so sa duha ka buwan hapit mo duha ka buwan namo ingon aning hitabo na human ra. Praise the Lord gid kaayo gidungog ang tanang pag-ampo nako. Ug sa tabang sa akong mga kaliwat nga mga pag-ampo pod nga mahuman ang bagyos kong kinabuhi. Gipadayag niini nga wa na siya plano pang musangat og reklamo batok sa NBI kay buot niyang magpuyo silang magmalinaw. Sa NBI ba na amang mga kasaypanan ang pagdakop kanang ang ako lang makapasaylo ako sa ingon ana ang kanin siyang prosesuhan na dismiss namang kasos kong anak ato la pong dawaton sa ingon ana kay kanang ako po mapasaylo man gyud ko niya kanang taga-ila mi kalinaw dili na lang ingon ana nga magkuan-kuan lang ba dili may hadlok-hadlokon lang pareha sa una nga naay masigsunod-sunod namo. Uban ni Rinan Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.